Kalig-on panahon sa pagsulay. Salmo 46, 1-3. Ang Ginoo mao ang atong lig-on og kusog. Andam kanunay motabang panahon sa kalisod. Bisan molihok ang yuta ug molingkawas ang tubig, bisan moubos ang mga bukid, dili kita mahadlok kay siya anaa kanunay uban nato. Sa kalit nga linog daghang butang ang molihok og makapahadlok, pero hinumdumi ang Ginoo mao ang imong lig-on nga kapuy-an. Siya nagaprotect ug nagabantay kanimo sa tanang panahon. Mao ni ang saad sa Ginoo. Isaiah 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay ako uban nimo. Ayaw kabalaka kay ako ang imong Dios. Palig-unon ti ka ug tabangan, suportahan ti ka sa akong matarong nga kamot. Bisan unsa pa atong atubangon, salig lang gyud ta sa Ginoo kay dili ta niya biyaan ug iya kitang lig-onon kanunay.